guys, good morning. Ninang time mga guys, human sa ilang pagpanagat. Nagtrabaho na po sila og sakayan guys, kaya nagpatrabaho man si Bunso og sakayan guys. Kay daan naman yung sakayan, mao ni ilang porma ron nga gibuhat guys. Pinakan gihapon para subiran. Mas dako-dako og habog nga subiran na guys ang gibuhat. Ang gigayran ani guys kining ako ang anak nga kinamanghuran. Tudlo-tudloan sa amahan guys kay parang makamao jud siya mo trabaho og pambot kay maaman jud ni atong ipasunod kung say trabaho sa amahan. Masunod jud sa anak guys, mao na nga iya jud ning gitudloan pag gama og pambot. Atong makita guys. Nakainomdom mo guys sa niagi nga tig pakwa ang isda nga budlisan guys. Mao ni iyang kita guys, iyang gidapat iyang gipagama og naggama siya bangka guys og gipalit niya ang mga materialis. Parang doon na siya handumanan sa iyang panagat guys, mao na nga iyang gidapat dayon sa mga gastuhan paggama og pambot. Puhon tingali guys, mao na ni sakyan ni dya og para parid sa dagat. May pubyal parid sa dagat guys, usa na sila sa membro ani. Mao na nga nagama jud siya og bag-o guys kay daan na man gud to. Og may laing lingaw guys, human sa trabaho. Mga timanan sila og pukot. Mag-arin sila pukot guys, kaya mamukot na pod sila, kaya minus-minus na pod ang palangrehon. Mamukot na laman samtang way mga paon. Pila ra may sugilanon guys. Nanghuli na sila gikas pagpanagat. Kanang pilang kilo kanang usa ka buok kuan? Pila ka buok na? 5? Nga 5? Ba? Silupin ka. Timbangan ni Muhammad. Sobra naman. Sobra. Palit ako. Jo. Wa ko kasabot anang Gcash Jo. Unsa buto sabot ana? Di ka open man. Di ba ug natay Gcash sama na? Ug nagi mo bayad nimo ang kwarta nga i-Gcash imong number ay hatag. Tapos Nagkwarta si imong Gcash. Mao ba way dili yung deposito to sa bangko ana dira? Dili na. Na cellphone. Oh siya lang daw jud kalibutan ana ay. Imo nang i-cash out. Depende og pila i-cash out nimo kana man ay bayad god. Kanira mo ngay alisto kaadyo mo kung ano mga Gcash na. Og na ako'y problema mag Gcash ay si Inday ra may mong pa ko ano. Ha? Agkaro kay na kuan. Scam?
Ini nagahapon ba mare ang jikas kay di mabre na pariha gadto tag. Mana mare og di unid gani update mo dagan jud oras sa lagdi ni Hes. Nasa kanya abot mas Google. Ang jikas ni ron. Hello guys, maing buntag. Disyembre guys, daghan kayo ang mga Christmas party. So, mga senior in town, kalma-kalma og kaon og mga matamis. Kay lahi na gyud ning senior guys. Hinay na ang sirkulasyon sa dugo. Mo na nga sa adlaw yung Pasko, hinay-hinay tagkaon ana mga dessert guys. Pahinumdum lang. Kay panang sa Pasko, bungga jud ang pagkaon. Og ako yun guys, maayong Pasko og bulahang bag-ong tuig. Bye-bye!